So, what is the law and what is the crime that I committed? Usahay dili malikayan nga bisag himuon na nimo ang mga butang nga makaayo alang sa imong nasod. Apan adunay mga tawo nga dili gusto sa imuhang pagka-presidente. Atong makita bisan pa man gani sa tuang former president Rodrigo Roa Duterte nga bisag sa panahon nga siya pagadakpon na, imong makita sa iyahang attitude, sa iyang character nga wala siya nagpanik, wala siya nahadlok, wala siya nabalaka tungod kay ang tanan niyang gipanghimo para man sa kaayuhan sa Pilipinas. Mao nang sa atong makita pinagi ni nga video nga bisag naanang mga tawo nga budakop kaniya, gipakita gihapon niya ang iyahang character, isip nga usa ka maayong leader sa Pilipinas. Usa bisan pa man gani no sa atong kapanahonan karon daghan kayong mga tawo nga dili gusto nga mapriso si Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungod sa iyang pagkamayo isip nga presidente sa Pilipinas. Busa nini nga taknaa, dako kang pagpasalamat tungod kay naka-witness ko sa iyang pagka-presidente.